So, nala may delivery charge ni ma'am nga, kuan ma'am? 850? 850? Oh, 850 ma'am. May libog si ma'am na eh. One eternity later. So, na birthday ron? Huwag lang. Oh. Ana, surprise! Ang munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ayo. Ay buntag ma'am. Dali balay ni kuan ma'am? Annunciation? Na siya ma'am? Ikaw? Ay. Kuan ma'am, delivery ni. Mag-deliver mi package siya mga ma'am. Lagi padala ko diri mga 2 ka karton. So nala may delivery charge ni ma'am nga kuan ma'am? 850? 850? Oh, 850 ma'am. May libog si ma'am na eh. One eternity later. Oh, na may address na ma'am sa kuan ma'am, nala sa karton, wala nabutang mo address sa kuan. Address ra man ni sa receiver. So, dili ma'am, kay na may papirmahan po mo dito sa sakyanan. Ah, dito? Oh, dali, uban sa takadal na. Di mo kakabisi dire. So, na birthday ron? Huwag lang. Oh. Yeah, ma'am. Dito ma'am, dito sa skin. Opo. wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Ana, surprise! Happy birthday! Oh! Hilak man! Happy birthday, ma'am! Okay, happy birthday, ma'am! Wadi ka nagsabang, imo din birthday! Wala na naibayad, ha? It's a prank! Sumama yung buntag o happy 74th birthday. Bisan idara na gwapa gyapon kaayo. Bisan na lang kani atong dalaga pa, atong bata pa. O may lain. So magpaila-ila din mi ma'am, ako dai si MM and kani si Abby. We are from AMD Eagles Flower Shop. So namin diri karon para mamahaw unta na dahay pagkaon. Maki-celebrate sa imuhang birthday, pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Kinsa man? Wala. Kinsa man paminaw nimo gahimo nimo ingon ani? Ambot lang. Na, mangluod jud to sila. Hindi mo mahinumduman. Tagal man. Imong ex guro, ma'am. Basi imong ex. Or basi uyab nimo kay murag kilik pa man ka. Sila yung mensahe, ma'am, pero usan ako basahon. Kantahan sa kanamong happy birthday. Nganta ta. Kantahan ka na, ma'am. Kanta mo, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Sila sila yung mensahe. Masahon ako sa kanin nagpadala. Sila nakabutang sa cake. Happy birthday, Mama Anon. We love you. O, gilahang mensahe, ma'am. Anak sila.
happiest birthday, Ma. I hope God blesses you with good health and you live for many more years to come. Thank you for always being supportive mother, and thank you for always showering me with unconditional love. I love you more than I could ever express. I miss you so much, and see you soon. From your beautiful daughter, kinsa man imong gwapang anak. Puro mo nagwapa. Isa man ang wala diri. Daghan mga wala. So ang naghatag ani si Payen. Ay, salamat. So, ali ma'am, gusto mo hatag birthday. Bantura ka Birthday, Ma. Love you. And good health always. Birthday la. Salamat. Ay, salamat sa tanang tabang mga nahatag sa mga. Kung tataas pa nga tuwig yung atong kanan. Wala tala. Salamat. Happy birthday la kanang ang ampo lang jud namo nga kanang more birthdays to come o kanang labaw sa tanan kanang maayong panlawas ng permi o kanang happy birthday. We love you. Salamat. Okay. Ikaw man unsa may mensahe nimo sa imong mga anak? Daghan salamat sa mga grasya nga gihatag. Salamat sa ilahang tanan. Kinanghatag man sila tanan. Yeah. Salamat. Daghang kay salamat yan. Olang. Maulang. Salamat sa akong mga anak sa Laguna. Sa ilahang tanan. Nag-request ba sila? Masayawon daw ka. What? Usun na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola ang Bigos Flower Shop lang doola